Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Home ni Marua. Mangita tagpaaginoy. Nga dili ang hunting nga karaan ang gamiton tas pagpatay ni Marua. Tunay gini paaginoy. Tunay gyud. Nisigit si Marla. May gibos Gabriel niya. Dali dyan. Susiyon ta. Marla! Giyon sa ka ni Gabriel. Uy! Hala! Naon sa mga butang din eh. Nagkatagman. Marla! Tabangan ninyo si Gabriel. Nagkadugo siya. Nganong nagkakos ba naman si Gabriel? Ha? Ang ginipinsahan si Marla. Klaro kayo. Unsa? Nagkadugo ako ni Gabriel. Patabangan ninyo Gabriel! siya. Gabriel! Unsa na ito mo din eh? Gabriel! Gabriel! Gabriel, ganong nagkadugo man ka. O ganong nagkatagman ang mga butang din eh. Nabuak ang dako sa amin. Sa amin, milupad ang sa amin o mibunal sa kong lawas. Unsa? Marla, nakakita ka ba sa nahitabo din eh? Ambot. Wa ko kahibaw sa nahita po. Muna lang ako nakita. Pagbatan ako nga. Nagkakos din ako si Gabriel. Ug daghan ang dugo. Unsa? Nanglupad ang mga butang ni Maning. Ug diya, igo sa kong lawas. Ha? Wa ka ba din makabantay ini, Marla? Wa pa. Nagamat ko na kong buot. Nagkakos din ako si Gabriel. Suring ako ning gibuhat, Marla. Nahadlok maguko nga ikaw ang maigo sa pagpanglupad sa mga butang dinis kwarto. May tingali nga. Tambalan na nato ang sama sa ni Gabriel. Pa, gigutom ko. May mapagmukaon ko. Sige, pagkana siya noy. Mahimo pa nga ato ko sa kusina mo kaon. Oo, sige, sige. Badbaran ti kasi mong kapos. Og Elgin, ikaw na may abaw ni Gabriel. Nala, kaunog maayo ha, Marla. Oo. Hinahinay lang, Marla. Huwag magkikunta. Ikaw na ba nagkaon? Hinay lang. Maning, unsa naman sa'y nahita po sa sud. Lalong nagkadugo man tos Gabriel. Manang, naglupan sa mga mabutang sa kwarto nga nahibutangan ni Marla. Tubig ra manang. Marla, kadiyot lang ha. Marla? Ada tubig inom na, matukan ka ng kapaspas mo kaon, oy. Marla, hinahinay lang. Kalon pa. Kakuso ba ni mo may kaon karon? Gutom kayo ko pa. Uy, nauna sa man ka. Mura man kagpila ka adlaw nang wa makakaon ng imong kinanan. Lupig pa man nimo'y iro nga ang kaon. Hinahinay lang, oy. Gutom pa. Gigutom ka pa. Daghan naman kay kag nakaon. Gutom palagi. Pakanapak ko. Oo, sige, manang. Hukari pa siya kanunod sudan. Gabriel, kalawam kining imong sabat sa agtang. Tambalin na lang nga diya, Elgin. Ayan na lang paglangan. Kasakit. Nya, sa may hunahuna nimo. Unsan kang gahuma ang nagpalutaw sa mga butang sa suod sa kwarto? Ha? Gahom sa kangit-ngit. Ha? Ako ang gustong patyon sa mga butang, Elgin. Ako. Di anak ko paingon ang mga nanglutaw mga butang. Ug ang katapusan mo ang dakong sa amin. Kun mao na, kinahanglang ibutang og kwarto nga way mga butang si Marla. Unsa? Unsa man sa huna-huna mo ang nahitabo ganina, Elgin? Ha? Nanasab si Marua sa suod sa lawas ni Marla Gabriel. Unsa? Marla, gusto na. Kalon, Papa. Daghan kay kag nakaon.
Maganaot si mong lawas nga, daghan kay kang makaon. Ha? Gusto na, igo na lagi. Gutom palagi ko pa. Sige na, pakanap ako. Dili, ibutang ang tanan na pili pagkaon da sa kaldero, dili sila misa. Ayaw manang. Ayaw siya. Pa, di na ko ni mo pakanon. Dili na normal ka ng kinanan mo karon. Busa gusto na. Igo na itong nakaon mo. Pero kigutom ako pa. Sakit pa akong tiyan. Dili lagi mahimo. Abnormal na ang ginaganos pagkaon mong imong ikaon. Di na ni husto. Nga namihilak mga. Wala ko kasabot sa kagutom nga akong gibati pa. Pagkanama ko maluoy ka. Gutom pa kayo. Marla, husto na sa pagkaon. Husto na. Pagkanama lagi ko ninyo! Manang, sige. Ihatag niya ang tanang nahibiling pagkaon. Gabriel, Kinahanglang mapagawas kining tukador nga duni sa amin. Kay, may aksyon ni Alsa ganina. sige. Sige. Pagkanama lagi ko ninyo! Si Marla. Isinggit na sab si Marla. Gabriel, kinahanglan mag-amping taan ng Marla. Usa. Nagduda ko nga siya ang nakaingon sa nahitabo nimo. Siya ang may palutaw sa mga butang sa suot sa kwarto. Pero hangin ang nakaingon, Elgin. Kusog nga hangin. Oo, kusog nga hangin. Nga mugnas demonyo. Unsa? Mo ba? Unsa tihan ha? Gusto pa ko mukaon pa ko! Mukaon ko! Dali, ato susihon sila sa kusina. Di ka ba makasabot sultihan ha? Giingan na ta mga gusto kong mukaon! Muna mukaon ko! Malamang di mo makasabot ako! Muna mo ko ninyo pagkanon! Daghan ka na kayong nakaon. Dako na ka na imuntihan. Una kagiguto pa man ko! Ay, ato na lang lagi na siyang pakanon pa, maning. Sige na! Sukari pa ko! Nahurot na ang linutong pagkaon, Marla. Busa, hunong na sa pagkaon. Mukaon ko bisan unsa pagkan ako ninyo! Uy! Nay, Maneng. Unsa na tabo din eh? Marla, nausa man ka. Gusto ko mukaon, pero dili ko nila pagkanon! Tulo na kaplato yan nakaon. Dako na kayo yan tiyan. Busa ka na lang, muhunong na siya pagkaon. Mukaon palagi ko! Mukaon! Naunsan masag ka? Ganong kaon naman sa imong giuna-una. Sige, ato lang sa pakanonoy. Kunuha na mo yung pagkaon diha. Magkuha ko sa amo. Ay, ni apay gamay. Ambi nang be. Ako ni andamana. Kinahanglan ako ning masagulan ining suod sa karapang nga gipakwintas ni Ma'am Lourdes namo ni Elchin. Dali ako nun na! Kalma lang Marla. Niya. Ako lang tako kamay. Marla, sa may gibati mo? Gutom lang yun? Ha? Niya na, nasagulan na ako. Dali na, Big! Oo. Kariot. Niya na. Ako lang sa kuan ha. Gibutang sa plato. Niya. Uy. Marla, hina-hina lang. Tubig. Tiligtukan ka. Marla? Ano si Marla? Ha? Kain si Marla. Dili na ikaw si Marla, naibaw ko. Pamati na ako. Elgin. Kain si Marla. Elgin, nasa mo katubangan ng akong anak. Dili na ni siya si Marla, noy. Unsa? Marla! Gisuka ni Marla ang iyang gikaon. Marla! Anak! Mahis ka! Patiyong ka! Marla! Ayaw ko si Gabriel! Marla! Marla! Ayaw ko si Gabriel! Buhi siya! Buhi si Gabriel! Buhi na! Malagi sa kinalas, Gabriel. Sabay mo na sa kaniya. Buhi ka na liyaw ni Gabriel! Buhi ka na, anak! Gusto na! Gabriel! Palayo kang Marla! Palayo na! Uy! Ka naman. Marla! Ka naman ako. Marla, ang tanan iyang gikaon. Marla! Anong bisuka ka naman noon? Inom, init tubig. Sige naman. Di ko anak! Huy. Marla! Marang, pagkuha dito, tambal sa suka-suka. Pagkuha, dali!
Marla? Ikaw pa ba na? Kaya nga no, Elgin. Kisa man pagtuon mo niya sa itong atubangan. Kinsa man? Marla, kung nagkabati man ka na ko, ayaw pa daw ka na imong gibati. Sige, isuka ang tanang daotang nakaon mo. Ha? Elgin! Marla, mohikap ko si mga baga, ha? Ay! Oh, Marla! Ayaw mga Ras! Nausama ka! Ay, masakit na rin siya nga magsuka. Kakusga ni Marla nga, mituok na ko. Di nasad siya ang ikaatuwang na mo. Ang demonyo nasad nga si Marwa. Pero, nagsuka siya. Human ako masaguli og lana gikan ining gamay garapa nga gihatag sa iya ni Elgin. Buti pasabot nga mipikto ang maong lana. Unsa naman kay nitabo karon nga nagsuka man siya. Oh, Gabriel, uy, lo. iya ka na. Kuan, naasil Elgin no. Naasil ang tanan sa kusina. Kumusta naman si Marla? Nasa sa kusina lo. Nagsuka og maayo. Nano man? Pamati lo. Morning nitabo sa among lakaw ni Elgin. Marla! Huno nga na siya pagsuka! Huno na! Marla, sakit ba imong tiyan? Oh, salamat. Salamat kay mihunong ka nagsuka. Kahait ko na na imong tinanawan. Oh, anak. Dili na sab ka si Marla, no? Oh, isip. Elgin, usap na to si Marla. Alam mo ang pagsuka. Ito ba na kay Elgin ka, oh? Wala ko may baw. Diyaw na mo. Wala ko kulit, Chan Lourdes. Marla, anak! Huno ka na ito ka ng pagsuka mo! Siya, nagsuka si Marla, human mo sa guli sila na ang iyang gikaon. Mo na lo. Og todi. Ang iya ni Elgin. Mahong babae nga nakita nimo. Duha kay gayon nga naghanga dinhi sa Villa. Unya lo, kumusta naman sa imong lakaw ha? Nagkasulti mo niya si Berto. Pagitao na mo ang lubong ni Lolo Guillermo. Ha? Nasab? Mangita na sa taglubong? Oh, si Marla! Si Marla! May naitabo na sa ni Marla lo! Natumba si Marla! Marla! Marla, anak! Dali! Natumba ka! Sabi, naitapon ni mo! Ha? Maning! Hindi! Tambal sa sakit sa tiyan! Uy! Naunsa naman na si Marla nga niligid man na sa saog! Natumba si Marla! Unsay na ito! Uy! Ilang! Di maning! Naunsa na sa ni Ikaw Marla! naman ni mo! Kalit siyang nakabarog! Nasagda na sa siyaw daw ng espiritu. Anak! Marla! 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 Ayaw! Ayaw ka brasa ka ng sawag ng siminto! Uy! Madaot ay imong kabuta na! Imong kuko! Marla! Tara! Marla! Uy! Ang medalyon! O niya ang gusto ko! Gatong isiminto niya kapita! Marla! Huno ka ng gibuhat mo! Dili mo magkapkap ka ng siminto! Kahit ka na! Di maning! Puro sa nisig! Puro guwaman siya makadungog mo! Iulit din ako! Ako ni! Bisa nun siya pa'y muhadyon mo. Di ka makakuha ng maong medalyon. Gusto, akong bubuhanin ng lana ang disimintong medalyon. Gabriel, siya ba ka nang gibuhat? Gabriel! Lo, bubuhan ko lana ang simintong nga gikabgab ni Marla. Nya! Marla! Naon sa naman sa anak! Marla! Dili na siya si Marla ka nang gikatubang ta. Marla! Siya si Marua. Mara, inumin ng lana. Nya! Mamatay siya! Mamatay si Marla! Marla! Ayaw magdagan! Asa mo ka? Marla, anak! Marla! Lo, diala mo, sundan ako sila! Gabriel, pasagin na lang sila. Unaon daw pagkaot sa lubong ni Lolo Guillermo. Lubong? May lubong na sa mong kauton. Magdanasan mong kalabira din Esbelia. Ay, naunsa naman taon mo. Ay, magsige naman lamog pangukayan ng mga kalabira.
Kinanglan nga mo kining buhaton. Wa pa gani mahipos ng kalabira sa sala. Mangita na sa muglaing patay. Dili na mo dadon din ang kalabira sa akong apuan. May kuhaon lang ko sa iyang lubong. Mao ka na. Unsa naman, sab? Ang karang hunting nga mauray magkapatay ni Maruha. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.